Ting merienda na sad. Kumbi with coke. Mentag way maabot na rin nga sa mukha ni. Kimura gini ang trabaho na akong kinabuhi ba? Sige na pangilog pagkaon. Agad eh. Respect kayo. Hangin pa. Snack na dalapita. Okay kayo. Paborito, pag ginakunit sa kulit. Gapas-gamis, hindi dani strawberry. Gamit, dani strawberry ba? Pero mamaya ang flavor ng ganahan ko, ito lang, kanya yung pinakadabis. Sarap. Ano sa do, nagkao-kao na sa do. Wala Abot juga naman taga, oy! di juga mangagda sa kwa perminti ba? Marami mong kuha, timingon na yung kaon ko, para malibre na po yung kaon. Bingon gituyo pa rin ako nga nagkaon ka maabot ko kalit. Kami tawag mo anak jay. At ano lang, atik-atik ka, o kuhan ba ka ng Atik na. natimingan? Natimingan? Tara gamay ba? Sama ka mo pa, ito imo ako yoy. Di na po ka mangatag. Kani. Nanasad ni, manghilabot sa kaning cook. Painom mataan ng cook mo ba? Balag mo na ng kumbi, painom man ang kuha ng cook. Nabi pa kondisyon o kuhan, may mura po sa niamot o pampalit ani, wala ba ya? Yan ra direk ngayo. Balo ka sa kuha nga wala ko'y kwarta pang palit o mga ingana. Upload mo kay mama, mugiro ka tanyagin, pagkita ka kwarta. Urot naman. Mo na. Wala naman po siya nagpadala sa kuha kay sunod bulan pa. Kuya kay ka, pag nakikwarta, di ka pagkita sa kuha. Pag wala na, diyan na ka mugawas. Alangan, nga naman kay makaon na itong itabuan na. Di pa yung ka mangatag sa kuha. Grabe naman kay kakoy. Sunod lang no. Pwede ni mo dalawin yung mga salina din sa balay ba? Pag ipon lang sa kuha, kay mura Japon, di Japon katigkananan. Pangatag dami. Okay, panghatag, oy. Uga, di kini mo damsoy. Gaw ba ng inanak, oy. Pay naman yung tagkuk, be. Pagpalit, okay mo ko na may kwarta niya akin. Nakapot ko kasi mga daladala, padala ko mama. Grabe yung kalaog, di kini mo damsoy. Pagpati ka ng cook ba, matilaw lang guta na gamay good. Pastilan, oy. Sige na good dams. Ang kumbi o, nangurot na. Pero ang cook, wa pa ni mo imna. Isa sa dahon ni mo ni inom, ni paulahin ni mo ni kaoning kumbi. Panulak ba nino? San ka koy? Pagkaanay nga, di man ka matokan na ng kumbi. Abri na na o. Paabot ko, apurado pa kas tagiya ba? Gabi naman kay ka, oy. Inom mo na kay kuha na ba? Sa naman ka, abot naman kayo ng imuha. Tanan-tanan na lang koy, naadere, ang kanon imong kaon. Pagkaan, nagyaw-yaw. Abri na na kay manginom ta. Pabuta ko koy nga maman kog kaon. Buak na mo tilas mo aro, napurado kay ka. Pwede gining tawanan niya eh. Laog jud kayo ba? Pilar man gunang isa kaladok raman gud akong imnon ba? Ay lagi koy kailan ako nimo, mura gyapon imong hutdon ra gyapon. Na, mo na problema diha ron. Naunsa man nimo na pag-abre? Abre lagi ni. Kay maabre man nimo na. Laog pa kayo, di ba ka mo abre? Sige. Abre yo. Pero ako una inom ha. Ikaw una dapat. Ako'y una mo inom. Ambi ba? Ang tanong ikaw man. Ako may nag-abre. Ako'y tag-iya ko'y pag ako'y mo abre. Agpuyo ako'y tag-iya niya ikay una mo inom. Kainom di ka na nga di na ka ba mabre. Paabot kanino. Musugot ko abre ni nimo ni pimunta ka. Pero ako na inom. Altansiya ko na ako mag-abre. Kaunsay po yung kagansi nimo ako'y nagpalit niya. Ikay gansi karon. At least ako ang mag-abre. Ako ang una mo inom. Bahala ka dra. Bahala ka dira. Di ba ka kabre na? Abre gani ino pero tunga ta ako na Pero inom. abre na ko ikaw na inom. Bantay ha. Pero Sa mo na ako'y plasgawan ni Moy. buang wala man ako tuyo ah. Nanahala ka dra. Sa man pag inom ng imo nagtimalmal. Wa man guna ko tuyo pag abre dams ni sirit man Tila ko ni siya. mo atik man kay. Mutik-atik yung man ako gituyo to. Oo, nalutan ng kikay ni Moy. Imuhan lang nay. Sa man taon. Wa man ako tutuyo dams. Inuman na niyo. Sa man yung bata. Bahala ka. Kuha lang ni.